Maayong hapon ka natong tanan mga kaigsunan o mga higala. Sa diha ang pultahan sarado. Usahay ang sarado nga pultahan mao ang pagpanalipod sa pag-usab sa direksyon sa Dios. Kung atong masugatan ang sarado nga pultahan, unsay atong buhaton? Nagingon pinadayag 3:7 ang iyang giablihan walay makasarado ug ang iyang gisirhan walay makaabli. Tanang tawo makasinati og kasakit sa diha ang usa ka pultahan masarado. Mahimo kini nga usa ka trabaho nga nawala, relasyon nga naputol o damgo nga wala matuman. Ang mga sirado nga pultahan kasagaran magdala og kalibog, kapungot o kasubo. Usahay daw murag wala motubag ang Dios sa atong pag-ampo o murag dili patas ang kinabuhi. Apan ang pinadayag 3:7 nagpasalig nga kini nga mga pultahan wala masirado tungod lang sa kahigayunan o kapakyasan sa tao. Ang Dios mao ang labaw sa tanan nga mga pultahan sa atong kinabuhi. Siya ang moabli ug siya usab ang mosira. Kini nga kamaturan nagdala og kahupayan ug usa ka panawagan sa pagsalig dalaygon ng Dios. Nganong mosira ang Dios og pultahan? Una, sa pagpanalipod kanato gikan sa mga tinago nga katalagman. Usahay mosira ang Dios sa pultahan aron kita mapanalipdan gikan sa kadaot nga wala nato makita. Ang pagdumili o kapakyasan tingali mao gayud ang panalipod sa Dios nga dili kita makaadto sa dalan nga makadaot sa atong lawas, emosyon o espirituhanong kinabuhi. Dalaygon ng Dios. Pananglitan, tingali wala ka madawat sa usa ka trabaho apan unya makadungog ka nga ang kumpanya dili dialig-on o adunay dautan nga kultura. Ang sarado nga pultahan sa Dios mao diay ang imong kaluwasan dalaygon ng Ginoo. Ikaduha, pag-usab sa direksyon paingon sa mas maayong plano sa Dios. Kasagaran mosira ang Dios og usa ka pultahan tungod kay nag-andam siya nga ablihan ang laing nga mas maayo ang iyang mga plano anaag gayud sa atong kaayuhan bisan og dili nato masabtan ang oras o rason. Jeremias 29:11 nagakanayo, kay ako nasayod sa mga plano nga akong gihimo alang kaninyo. Mga plano alang sa kaayuhan og dili sa kadaot, mga plano nga magahatag o kumaabot o paglaom dalaygon ng Dios. Ikatulo, pagpahimutang sa atong kinaiya, pagsalig o pagpaabot. Ang mga sarado nga mga pultahan magtudlo og mga leksyon nga espirituhanon. Nag-auhag kini kanato nga mosalig sa takna o pagkamatinumanon sa Dios, inay sa atong kaugalingon nga pagsabot. Nagatukod usab kini og paglahutay og kinaiya dalaygon ng Dios. Roma 5:3-4 nagakanayon, ang pag-antos nagamugna og paglahutay ug ang paglahutay nagamugna og kinaiya ug ang kinaiya nagamugna og paglaom dalaygon ng Dios. Ikaupat, paglimpyo sa atong tumong ug pangandoy. Usahay mosira ang Dios o pultahan tungod kay ang atong gipangayod dili uyon siyang kabubuton. Ang mga serado nga mga pultahan makapabalik sa atong mga damgo tinguha aron mahiuyon sa mas taas nga katuyuan sa Dios. Unsaon pag-atubang kung mosira ang pultahan? Una, ilha ang pagkabalaan sa Dios. Sabtang ang pagkontrol sa Dios sa mga pultahan nagapasabot nga walay mahitabo nga gawa sa iyang kabubuton. Bisan sakit kini, nagalihok siya sa luyo para sa imong kaayuhan. Amen. Ikaduha, pag-anto sa pagproseso sa imong gibati. O kira nga mubati o kasakit, kapakyasan o kalibog. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon nga iproseso kini inay nga pakarong ingnon nga iokira ang imong kahimtang. Sunod pangitaa ang kalinaw ug paglantaw sa Dios. Pag-ampo alang sa kalinaw, Pilipos 4:6-7, pangayua sa Dios nga ablihan ang imong mga mata aron makita ang mas lapad nga hulagway o kuhaon ang imong kabalaka. Ang sunod, tan-awa ang mga leksyon o pagtuon gikan niini. Pangutana ang Dios unsa iyang itudlo kanimo sa panahon nga gisarado ang pultahan. Giunsa ka nga mahimong motubo sa pagpailob, pagtuo o pagpaubos. Ang sunod, pagpaabot nga puno o paglaom dili sa pagtinapulan. Ang paghulat nga aktibo kung kini naglakip og pag-ampo,
pagpangayo og tambag ug pagpangandam para sa sunod nga mapultahan nga ablihan sa Dios. Ug ang katapusan, pagpabilin nga abli sa bag-ong direksyon sa Dios. Ang mga sarado nga pultahan mahimong nagapasabot nga gidala ka sa Dios sa laing tawag, laing relasyon o oportunidad. Pabiling nga sensitibo sa iyang tingog o giya, dalay ko ng Diyos. Mag-aampo kita. Among Amahan nga langit mo, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Amahan, sakit kayo usahay kung musira ang putahan o magpa ang among plano. Tabang kami nga musalig nga ikaw ang nagakontrolar bisan kung dili na mo masabtan ang rason. Tudlui kami nga magapaabot nga mapailubon o mangita sa imong kalinaw. Ablihi ang among mga mata sa imong mga plano alang kanamo o andamang among kasing-kasing para sa sunod nga pultahan nga imong ablihan. Liguna ang among pagtuo aron makapabilin nga mosalig kanimo sa matag sarado nga mga pultahan. Kini among mapag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan ug maayong hapon, dalay ko ng Diyos.